Kung naa na kay sakyanan o naa na kay bag-ong balay, dili pa na success. Naata sa isa ka generation nga pagtan-aw sa tao nga ang success more on material siya. Una kay nindot nga balay, na kay nindot nga mga sakyanan, na kay nindot nga negosyo. Well successful na ang tan-aw sa tao nimo. Siguro maingon na to, materially pwede. Pero ang tinuod manggod nga success sa tao, wala nag-base sa material. Naa ni nag-base sa imong inner nga karakter. Abi nimo unsaon man nimo ang material wealth, unsaon man nimo ang mga material nga mga butang, kung una sa tanan wala kay relasyon sa Ginoo. Walang uban wala kasabot niini. Pero kung mahimong practical ug spiritual ta, tinuod biya. Ingon si Jesus Christ one time, unsaon man sa tao ang tanang butang, maangkon man niya ang tanang kwarta sa kalibutan, pero maimpierno lang ang iyahang kalag. So si Jesus Christ naghatag dinig emphasis obviously nga mas importante ang status imong spiritual nga kahimtang kaysa mga material nga imong na-acquire sa kalibutan. Ingon pud si Christ sa Matthew chapter 6 verse 19 nga ayaw pagtigom ug bahandi dinhi sa yuta, nga kaunon lang sa taya, kaunon lang sa anay, kundi pagtigom ug bahandi puhon sa langit. So si Christ naghatag na po siya another importance dinhi nga mas tagaig concern ang imong spiritual nga status, ang langit nga naghulat nimo. Nga dili ka angay mahigugma sa mga butang sa kalibutan. Dili nimo himong priority dapat ang mga butang nga puhon masunog lang, puhon kaunon lang sa taya, mga material na siya nga butang. Si Christ naghatag dinig importance sa values imong spiritual nga life, ang imong kalag nga one day mao nimo atubang sa Ginoo. One time bitaw si David sa Old Testament, nagsilos siya sa iyang mga silingan nga mga kingdoms, kay dato kayo dagko kay maging harian, bisag wala sila kahadlok sa Ginoo. Pero nasabtan ni David nga one day silutan gihapon sila sa Ginoo. One day pang sunugon ra gihapon sa Ginoo ang ilang mga investment, ang ilang gipang tigom dinhi sa yuta. O para ni David mas importante ang iyang relationship gyud sa Ginoo. Abi nimo usay ang kwarta munay mahimo nung tunglo sa atong kinabuhi. Tungod kay daghan kay mga tawo nga nalayo na sa Ginoo tungod sa kwarta, tungod sa ilang kabisi sa pagpadaghan sa ilang bahandi. Hinungdan nga wala na sila time sa Ginoo, ug nagani uban nga moingon nga wala na sila nagkinahanglan og Ginoo. Nasilaw sa kwarta, nagtuo ta nga ang security ug ang assurance, ang proteksyon nato, ang kalipay nato naa sa kwarta. Pero tan-awa ang mga kinabuhi sa mga tao nga daghan kay kwarta, ang mga top billionaires sa tibuok kalibutan. The more sila na presyo nun usang pagpadaghan pa ang ilahang bahandi. Ang point nako is wala sa kwarta ang kalipay. Ang kalipay naa sa personal nimong nga relasyon sa Ginoo. Once may established imong relationship sa atong Ginoong Hesus, diha hinahinay mag-build up ang imong self-confidence, ang imong joy, ang imong inner peace, ang imong self-value, ang purpose ug ang meaning sa imong life. Ang kwarta tool lang na, instrumento lang na pwedeng gamiton sa Ginoo pag-bless nimo, pag-provide sa imong mga need, pero dili na mo'y basis sa tinuod gyud nga kadato, sa tinuod gyud nga success sa tao. Tagay concern ang status imong kalag. Duol ba kas Ginoo, layo kas Ginoo karon? Wala na ba kay panahon sa Ginoo tungod ana imong business, tungod ana imong trabaho? What if kalit na kuhaon sa Ginoo? O usahay biya manglod ang Ginoo nato, kuhaan tas mga butang nga atong ginalove nagmaayo? Usahay biya manglod ang Ginoo nato, kuhaan tas mga butang nga mo'y nakapalayo nato kaniya? Unya kuhaan tas Ginoo, ang Ginoo biya gihapon ato pasanginlan gihapon. I-question pa nato ang iyang love, ang iyang provision, nga in the first place kita man ang nakalimot sa Ginoo. So ayaw tuguti nga kanang blessing nga imong nadawat karon, kanang mga material wealth nga gisalig sa Ginoo nimo karon, ayaw na himo ang rason nga mapalayo ka sa Ginoo. Siya naghatag ana, and therefore dapat imo pa siyang duulon og maayo kay gisaligan kaniya sa mga butang nga dili ka deserving saligan. So unsaon man na nimong kwarta, unsaon man nimong bag-ong balay, nindot nga sakyanan, daghan na kag natuan nga mga lugar, dako kag negosyo, unsa pa nga klaseng ang material wealth nga naa ka, pero guba imong relasyon sa Ginoo, wala gani kay halos time para niya. Sultihan ti ka, pwede kang pakpakan sa tao, i-congratulate ka sa tao kay na-acquire nimo na, pero atubangan sa Ginoo dili na success. Kaya tinuod nga success sa kinabuhi sa tao, sa panahon nga ma-discover nimo imong purpose nganong gihimo ka sa Ginoo, o ma-discover nimo na sa usa ka personal relationship nimo kay Jesus Christ. I-humble down nimong kagulingon, makasasala ka ug naisilot ang sala ug nagkinahanglan kag Savior si Jesus Christ. Duol niya, dili pa ulahi ang tanan.